Gubot sa universidad ang pagboykot kang President Alcordo. Sa Central Mindanao University nay usa ka lig-on og istrikto nga presidente ang nagdumala. Si Presidente Alcordo, graduado siya sa maong universidad ug nagpadayon sa iyang edukasyon sa UP. Taas-taas na sab ang iyang panahon sa pagdumala sa maong universidad. Tungod sa iyang pagka-hardworking, kipaabot niya nga ang tanang empleyado magtrabaho sumala sa ilahang sweldo. Apan sa karaang panahon, gamay ra ang ilahang suhol sama sa uban nga nagdawat og 349 pesos samtang ang uban 420 pesos. Tungod sa iyang hugot nga pagdumala, daghang estudyante ug empleyado ang nakapanuko sa iyang pamaagi. Ang Supreme Student Council o SSC nga gipanguluhan sa chairman niini nakiglantugi kang President Alcordo tungod kay wala sila tuguti sa pagliquidate sa ilahang kwarta. Wala sila gustong magpahayag sa ilang pundo, hinungdan nga nagprotesta sila batok sa presidente. Nag-organisar ang SSC og rally, kipang-apil nila ang mga fraternity, estudyante ug faculty nga gusto magpahawa sa Presidente Alcordo tungod sa kadugayon na sabniya sa maong universidad. Nagkataas ang tensyon hangtod nga misamot ang kagubot. Samtang nagpadayon ang gubot ug sa pag-abot sa mga rebelde sa mong panahon na usa ka makalilisang ang nahitabo. Niuban ang anak ni Presidente Alcordo uban sa iyang security escort nagpalit sa merkado do sa DXMU ug sa ilahang pagpalit kalit lang nga gipusil sila ug didto nagbaha ang ilahang nga duko. Ang security kay napusilan gikan sa iyang ulo ug pukton hangtod sa tiil ug nakadawat kini og 16 ka bala sa lawas. Wala kaayoy ni gawas nga dugo sa iyang lawas kay wala ra natro-antro ang pagpusil sa iya. Bisan pa sa kasakit, naglakaw pa siya aron magtawag sa sakyanan. Apan dugay kaayo naabot ang ambulansya kay wala na siya nakaabot nga buhi sa ospital. Ang anak sa presidente nadaplisan sa bala ug nagpugos sa paggamit og wheelchair. Bisan pa nga ingana na ang nahitabo, apan ang rally wala gihapoy hunong ug mas daghan pang grupo ang miapil sa boycott. Sa katapusan, napahawa si Presidente Alcordo ug human sa iyahang termino nabuo ang tulo ka bag-ong presidente ug gitawag kini nga troika nga naglingkod isip bag-ong administrasyon aron mapadayon ang kalinaw sa universidad. Bisan pa niini wala mahunong ang kagubot. Ang karaang chairman sa SSC nga nakagraduar sa Agricultural Engineering nakatrabaho sa General Services sa eskwelahan. Sa iyang pagtrabaho sa mga universidad, hinapanipulate na niya ang uban nga mga trabahante ug aduna na po'y pakigbingkil nga nahitabo kalabutan sa yuta. Ug mauna nga karon ang nahitabo sa problema sa yuta sa maong universidad. Ang maong nga SSC chairman kay maoy gapangulo sa Buffalo nga grupo hangtod karon.